Veritas Tipolog, Control, mayong buntag. Okay, happy Sunday sa tanan. Hoping andam na tanong pagsatag sa nato sa pagsimba karong adlaw sa Diyos. Sa di pa ko mo paambit sa Ebanghelyo base sa akong sinatian. Ako sang i-Hebrew na ituod nga karong adlaw supposed to be atong sa ulugon usap ang katpiestahan alang kang Saint o San Ireneo sa ka-obispo martir. Pero sanglit na tunong man og Domingo niya kanang Domingo yesta mo yun alang sa Diyos pagsimba alang sa Diyos nga espesyal. So mupatipapaw man ang Diyos kay kanatong mga anak lang sumawala nga wala no ibutang diri sa atong guide no, sa uluhan sa atong guide ang maong nga no sa santo nga atong supposed to be isaulog karong adlaw. Pero sa ulog naghihapon ta kay adlaw magyud niya, pero sa pangan sa Dios yoy atong ipasundaya gyud tungod kay Domingo man. Kining Domingo gitawag man nato ni adlaw sa Ginoo. Okay no mga ikala ang akong ikapaambit sa itong Ebanghelyo karon. Diri na ako ibasi sa tudling 30 sa maong libro San Marcos 5. Diha gibati ni Jesus nga may gahom nga migula kaniya. Kining mga pulong nga ang gahom nga migula kaniya mao maning gahoma ang nakaayo sa mga masakiton diri no nga iskutan sa Ebanghelyo. Ako naglaom nga kining gahoma mao gining gahoma nga mugula usab no pinagi sa signal no sa atong repeater na ibabaw dia sa linabok. By the way, kadtong kagahapon gali nato nga sharing doon naman ko'y kanabang gi-record niya ito nga part dayon akong gi-upload no, sa internet dayon diha na mag-ibutang sa YouTube no. Sorry nga di na ko ma-upload tong tibuok yun kay mga 10 minutes na may allowed sa YouTube no sa kinibang sa usa ka video nga imong i-upload. Sumunang giputol lang ako to pero akong ipahibalo ninyo kay dito sa maong video yun ay hulagway dito sa atong repeater sa linabo ang natuwa sa taas. Ganong ako ning i-share ninyo kay nagtuo ko nga susamang gahom ang mugula pinaagi sa atong repeater ngano tungod kay nagahimo ta og sharing sa iyang pulong dinhi mabuntag. Ang maong gahom atong timan-an dili lang makaayo sa atong mga balatian sa lawas. Labaw sa tanan atong hinumduman nga ang maong gahom makaayo sa balatian nga kanabang espirituhanon. Bodi pasabot kanang atong mga nagkadaiyang sala unsa kang klases pagkatao hakog makita o kanabang kanang adulterer o kawatan makahaok kana nag-iisip nato nga mga sakit nga espirituhanon. Pinaagi niining atong sharing mabuntag. Of course, kadala niini para moabot sa lain-laing lugar ang ato mga repeater. Unang nakaunahon na ako nga ang view sa maong video no akong i-upload sa YouTube
makita gyud ang repeater para ang magdan-aw mapahinumduman nga unta kining repeatera atong gamiton so paggawas sa gahom sa atong Ginoo haron no nga maayo ang tanang klaseng balatian sa lawas, balatian nga espirituhanon. Di na lang ako tason kayo kay kataas-taas namin gito. Daghang salamat o may buntag. Ayaw na Japon o milagro ng Japon. Aragot kay isang kiling ako adori pati kung ikaw na mo sa una. Bukan nga niya na nga pong polo mabuntag. Ikaw yan yun ang repetir mo na dito daw. Dilingo sa una at yung tiyo-tuyod ni Madam. Salamat mo rin tayo. Salamat di kanda sa Dipolog. Ako kayo kasigaw sa atong mga